Aron masuta kung doon na bagyo'y kalambigan ang mga sakop sa Regional Highway Patrol Group kung RHPG-7 sa pagpamanig ang Atty. Noel Archibal ug mga kaubanan niadtong Pebrero 18, gipahibaw sa pangu sa Special Investigation Task Group nga ipaubos nila sa ballistic exam ang tanang armas nga giisyu sa mga sakop sa RHPG-7. Andrea Patenia, Suginlimi. Pinaagi sa pagpabalistic exam sa tanang armas sa Regional Highway Patrol Group 7, masuta kun ang maong grupo bagyod maoy nagpaluyo sa pag-ambush patay kang Atty. Noel Archibal ug mga kauban ni adtong buwan sa Pebrero. We recovered what we called shells of 5.56 dito sa crime scene. So as part of investigation, that will be considered in our request to have all the firearms of HPG for ballistic examination. Nakigalayo na sab sila sa Land Transportation Office 7 pagsuta sa tinuod nga tag-iya sa puwa nga Toyota Vios nga nakumpiska gikan sa impounding area sa RHPG 7 nga usa sa mga subject sa search warrant. Gipasabot ni Gilyamak nga di ikalimod ang posibilidad nga dunay kalambigitan ng RHPG 7 tungod sa kasong gipasaka ni Attorney Archibal batok sa ilang hepe nga si Police Senior Superintendent Romualdo Iglesia ug laing 13 ka mga sakop niini sa Office of the Deputy Ombudsman for the Military and other law enforcement offices. Ug mausab ni ang rason kung nganong gitangtang sila sa SITG. They are part of the investigations ng HPG because Attorney Archibal filed a case against them. So they are part that to be investigated. Gipahibaw sab sa Regional Director sa PRO7 nga di paigo ang nakumpiskang sakyanan isip ebidensya sa pagtumbok sa upat ka opisyal sa RHPG-7 nga mauna gyud ang suspect sa krimen. Next na dapat magawa ng ating mga investigators is to link the vehicle to the perpetrators. So, maring isang step pa lang yun para it will lead to another lead. Nasagmuyo si Constantino nga sakop sa Philippine National Police maoy gitudlong nagpaluyo sa ambush apan alang niya way gipili ug way gidapigan ang balaod. Nakakalungkot din kasi ang nagiging suspect ay mga members ng PNP. Pero wala tayong magagawa kung doon talaga tutungo yung investigation natin. Andrea Patenia, News 5. All departure order batok sa mga suspect sa pag-ambush kang Atty. Noel Archibal ug mga kauban pangayoon sa NBI sa higayon nga masangat na ang kaso. Napadala na ang sumpina batok sa upat ka mga suspects nga mga sakop sa Highway Patrol Group. King Perez, Suginlimi. Gipaabot nga mga tubang sa NBI-7 ang upat ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group nga gituuhan nga adunay kalambigitan sa pag-ambush ni Atty. Noel Archibal ug mga kauban. Matud ni Regional Director Atty. Max Salvador nga naagyapon sa Sugbo ang upat ka mga sakop sa HPG. Sukwahi sa mga taho nga ang duha nga sila si HPG Central Visayas Chief Superintendent Romualdo Iglesia ug Senior Inspector Joselito Lerion nakagawas na sa probinsya. Ang impormasyon namin, andito pa rin sila. Ang NBI-7 mangayo sa whole departure order alang sa pagpugong sa posibleng pag-ikyas sa mga suspect sa higayon nga mapasaka na ang sumbong. Gipaninguha sa NBI nga mapasaka nila ang sumbong at tubangan sa hukmanan karong semanaha. It's easy filing a case. But filing a case that will be dismissed is easy also. Magpapile kami basta kompleto at airtight yung kaso. King Perez, News 5. Nakigalayo na ang kapulisan sa Dakbayan sa Bugo, sa kapulisan sa Cebu ug sa Mandawi alang sa gihimo nilang investigasyon kung unsa nga grupo ang nagpaluyo sa nahitabong tulis sa LBC Bugo City Branch ni adtong Sabado. 70,000 pesos nga revolving fund sa maong LBC Branch na sakiyo sa duha ka tulisan. Jinky Barrio, Suginlimi. Atol sa pagpangabli sa LBC branch dinhi sa Danby Rodriguez sa Dakbayan sa Bugo City, alas 7 sa buntag niadtong Sabado, duha ka mga lalaki nga nagpailang customer ang mituli sa maong establishmento. Matud sa team leader sa maong branch nga kalit na lang silang gitiunan og 38 kalibre nga armas, gipahapa ug gimanduan nga pablihan ng ilang vault din gitago ang ilang kwarta. Usa ra man diri nga mao na may armas tungod sa tuman siya.
Sud sa 5 minutos, malampusong nakuha sa mga tulisan ang 70,000 pesos nga revolving fund sa maong LBC branch. Kinsa daling nanibat, sakay ang motorsiklo uban ang gituuhang lookout sa grupo nga nagatang sa gawas. Ang mga tulisan, giban-aban ang nagpangidaron og 30 anyos pataas, nagsulog og kao ug wa magtabon sa ilang mga naong. Wa makabantay sa mga tulisan ang gwardya nga tapad sa LBC. Naman, guyod sila sa tulo, ang agalang tulo, ang duty that time, sa luyo. Agat kong usang ni palong sulod, nga nag-stripe, black and white siguro to. Muto'y nanguha sa ganang buwan, mga kwarta rito sa estante. Wa dayon makuha ni Manang Perlita ang iyang kwarta, kay gi-audit pa ang nahanaw nga kwarta. Wala kita kay bawo nga dito. Wala dyan. Ako nagdikan ang imong ikan sa Dubai. Dunay nakuha nga CCTV footage ang kapulisan, bisan og di kaayo kini klaro, maggamit ra gihapon kini sa ilang investigasyon. Kuha na itong ilang material na ito ilang giyagian. So mag-checking kami, ugasa na bitang may mga CCTV along highways. Makatabang ito mo, makatabang ito, at least na natin description nila. So, ining buwan na, pininamin katulong LBC outlet nga gitulis sa wamay mga lalaki apan hangtod karon, pabilin lang gihapon nga gawasnon ang mga suspect. Kining sunod-sunod nga pagpanulis, magsilbi kining dakong hagit na sa kapulisan nga unta, madakpa na sa mas dali nga panahon ang mga responsable. Nakig-alayo na ang kapulisan sa Bugo sa mga sakop sa Mandawi City Police Office ug Cebu City Police Office na una nang nag-imbestigar sa mga LBC branches nga gitulisab kay wa nagtap-tap ang mga suspect na suta sa Bugo Police nga di taga-dakbayan sa Bugo ang mga tulisan. Giangko ni Police Chief Inspector Hermano Malyari nga bisan og wa nagtap-tap apan di kaayo klaro ang mga naong sa mga suspect kay nagkaw sila og taas kaayo ang pwesto sa CCTV camera. Ang katopong suspects wala magbunit ang duha. So gikuan na mo nga dili taga Bugo kay wa man mahadlok na mailhan. Mahulagway nila nga hanas og suheto ang mga suspect kay wa gyud nabantay ang kasikas ang mga security guard sa tapad nga establishmento diha nga hitabo ang pagpanulis. Wa sab giwagtang sa kapulisan ang anggulo nga inside job ang hitabo. Mao nga ipaubos nila sa background check ang tanang sakop sa LBC Bugo City Branch. Jinky Bargil, News 5. 7 ka mga tao nga naglakip sa tulo ka magsuon gisikop sa mga sakop sa Cebu Provincial Intelligence Branch kaganihang tungang gabi dito sa Sitio Riverside sa Barangay Hagnaya, lungsod sa San Remigio. 70,000 pesos na kantidad sa gituhang shabu na sakmit. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gipalitan sa usa sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ug duha ka gagmayng pakete nga shabu sa kantidad og 500 pesos ang subject sa mga buy-bust operation nga si Petronio Ramirez. Lakip nga gisikop ang duha niya ka igsuon nga silang Roger og Romeo ug laing mga kauban nga silang Jesse Ramirez, Aldrin Torres, Jerry Ilorde ug Luil Dublin nga naabdan sud sa panimay ni Ramirez. Laing nakuha gikan kang Ramirez kining 45 kalibre nga armas, mga bala ni ini ug gawa sa duha ka gagmayng pakete nga subject sa buy-bust. Laing 21 ka gagmay ug 3 ka medium ug laing 3 ka large pack, mga drug paraphernalia ug kwarta nga dulan sa 3,000 pesos. Pero mo ang kuryoso na imahan ng tanan. Oo. Telepon mo, imo po di mga bako. Buwan ako sa manok gam. Doon kayo nakaano ko siya, sir. Bagura. Oo, dahil mo. Maroon na ba na? Surtian man. Inisod mo kanina. Lisod. Wa gitugan sa dinakpan kung si Kinsa ang nagsupply kaniya og shabu. Gisuta karon sa PIB kung mga sakop ba sa Muntinlupa Boys ang maong grupo. Ang ato mong gitanaw sa province Manggod is mostly mga drug pushers na arrested natin during interrogation mo come out nga ang gitang source of shabu is the Monte Boys sa magikan sa Monte. Ray Pasaporte, News 5. Prime mover truck midaro sa series bus ug sports utility vehicle. Duha ka tawo na angol atol sa maong hitabo. Jinky Bargio, Suginlimi.
Hapit matagak sa dagat kining series bus ug SUV human daruha ining prime mover truck sa may National Highway sa lungsod sa Katmon niadtong Sabado sa hapon. Nangalumping ang maong sakyanan tungod sa kakusog sa impact ug atol sa mong hitabo, usa ka pamilyahan ang nag-outing ug nangaligo sa ubos sa Pangpang. Usa kanila ang samaran dihang milikay sa bus. Kung pag buto mura may napahangad kay ubos raman among pag-ala na mo lang amo nakita nga ang series padung nakita nga rin sa amo. Nag-abot sa Katmon Police Station ang mga driver sa tulo ka sakyanan apan ang driver sa prime mover nga gitudlong sad-an miingon nga nawad-an siyag control sa manubela. Wala na siya break na kurbada blind curve niya. Bagay gunong niya di naman nakapulong akong break. Ora niya, paglay ganaw ko pra, bisong kulata. Sugay ang dagan. Vertex sa among oban nga series. Busog siya dagan, pag-break niya, ano sa control. Slide man ang ligid. Si Galili, kuyog ang iyang unom kabuan nga anak, nakaangkon og bunog sa mata. Wala mo kabantay kay kanang nato, mangudot ako niya. Magaling kay nakamatkot ko ba? O di mo kabantay na bangga, naumudong dahil ko, kanalar ko magduso. Jinky Bargio, News 5. Usa ka Swedish national kinsa gituhuan nga nalambigit sa cyber pornography na sikop sa usa ka raid. Siya nasakpan nga dunay kuyog nga duha ka minor de edad. Leslie Caminade Vistil, Sugin Libi. Yes, sir. Human sa kabuang surveillance na sikop kining usa ka Swedish national nga si Hans Christer Johansson. Siya gipanidaan tungod sa pagkalambigit sa human trafficking. Gi-raid ang gipuy-an niya sa mga sakop sa Anti-Crime Group, DSWD ug Regional Anti-Human Trafficking Task Force pasado alas 12 sa tungang gabi. Kini pinasikad sa usa ka search warrant nga gi-issue ni Judge Macaunda sa Girasol. Matud pa sa hepe sa Anti-Cybercrime Group, Senior Inspector Michael Vertudaso, nga wa sila ablihi dayon niini bihang misuway sila sa pagpanuktok. Hinuon, misa ka sa taas nga bahin si Johansson uban sa duha ka minor de edad nga babay. Kining mga ebidensya nga ilang nakuha sulod sa gipuy-an ni Johansson sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Atong mga biktima, no, ang mga bata imbitahon sa foreigner o niya nikapan sila picture-picturean while naked. Apan si Johansson mi padayag nga bakak ang tanang aligasyon nga gipasangil bato kaniya. Mato niya igo lang nga nangaon ang duha ka minor de edad siyang balay ug sa kalit lang gidakop siya. Is it true that you're selling minors? No. What is the truth, sir? The truth is that I've never done that. Gipangita usab sa kapulisan ang ubang biktima ni Johansson sa cyber pornography. Base sa passport ni Johansson, niadto pang 2007 siya miabot sa Pilipinas. Leslie Caminade Vistil, News 5.